Ang paghinulsol. Unsaon ba pagkamatarong sa usa ka tawo kauban sa Dios? Unsaon ba pagkahimong matarong sa makasasala? Mao lamang kini nga kita madala sa pagkaangay kauban sa Dios, uban ang kabalaan tungod kang Kristo. Apan unsaon ba nato pagduol kang Kristo? Daghan ang nagapangutana sa samang pangutana, ingon sa ginahimo sa katilingban sa adlaw sa Pentecostes, nga sa pagpakaila sa sala, mituaw sila. Unsay among buhaton? Ang nahaunang pulong sa tubag ni San Pedro mao, maghinulsol. Sa laing higayon, sa wala pa dang tigdugay, human ni adto siya mingingon, maghinulsol og managbalik kamo aron nga pagapalaon ang inyong mga sala. Ang paghinulsol nagaapil sa pagsubo tungod sa sala ug sa pagdalikod gikan niini. Dili kita makabiya sa sala samtang wala nato makita ang iyang kadautan, ug wala usab ing matuod nga pagkausab sa kinabuhi hangtod nga motalikod kita gikan niini sa kinasingkasing gayod. Adunay daghan nga napakya sa pagsabot sa matuod nga kinaiya sa paghinulsol. Kadaghanan na nagsubo nga sila nakasala ug bisan ngani nagpakita si gawas og pagkausab tungod kay sila nahadlok nga ang ilang buhat nga sayop magadala og pag-antos sa ilang kaugalingon. Apan kini sumala sa anaa sa Biblia, dili mao ang paghinulsol. Gibakuan nila ang pag-antos, dili kay ang sala. Kana mauusab ang kausubo ni Esau sa pagkakita niya nga ang katungod sa pagpanganay nawala na kaniya sa gihapon. Si Balaam nga hingkuyawan tungod sa manulunda nga nagatindog sa iyang agianan nga may inibot nga kampilan, miangkon sa iyang sayop kay tingali unyag mawala ang iyang kinabuhi. Apan kadto dili matuod nga paghinulsol tungod sa sala. Walay pagkakabig sa tinguha ug wala pagkapakangilara ang kadautan. Si Judas Iscariote sa human magbudi sa iyang Ginoo mituaw, nakasala ako sa pagtugyan ko sa dugo nga walay sala. Ang pagsugid nga gikan sa iyang masinalaypong kalag nahimo sa lugos tungod sa pag-ila sa kahadlok sa silot ug sa talan-awong makalilisang alang sa paghukom. Ang mga sangputanan nga midangat kaniya nakapuno kaniya sa kahadlok, apan wala ditoy halalom ug makapasamad sa kasing-kasing nga kasubo sa sulod sa iyang kalag, nga iyang gibudhian ang walay biling mga anak sa Dios ug gilimod ang usa ka labing balaan sa Israel. Si Paraon sa pag-antos na niya sa ilalom sa mga paghukom sa Dios, niangkon sa iyang sala, aron sa paglikay sa uban pang mga silot, apan mibalik sa paghagit sa langit, sa diha nga gipahunong na ang mga hampak. Kining tanan nga pagbakho nahimo tungod sa gisangputan sa sala, apan wala magsubo tungod sa kadautan sa sala. Apan kung ang kasing-kasing mutugot sa madanihong gahom sa Espiritu sa Dios, ang huna-huna mamalagsik ug ang makasasala makailag usa ka butang sa giladmon ug sa kamahal sa balaang balaod sa Dios, ang patukuranan sa iyang kagamhanan sa langit ug sa yuta. Ang kahayag nga nagaiwag sa tanan nga tawo nga muanhi sa kalibutan, nga nagadanag sa mga lawak nga tinago sa kalag, ug ang mga butang nga tinago sa kangitngitan gina pasundayag.
Ang hugot nga pagtuo nagahupot sa panumduman o sa kasing-kasing. Ang makasasala adunay pag-ila sa pagkamatarong ni Jehova og mubati sa kahadlok sa pagdangat sa atubangan sa magsususi sa kasing-kasing nga anaa siya sa iyang kaugalingong kasaypanan ug kahugawan. Nakita niya ang gugma sa Dios, ang katahom sa kabalaan, ang kalipay, ang kaputli. Gihandom niya nga mahinluan ug igapahiuli sa pagpakigambit sa langit. Ang pag-ampo ni David sa human sa iyang pagkahulog nagapahayag sa kinaiya sa matuod nga pagsubo tungod sa sala. Ang pagbasol niya maoy tinuod ug halawom. Didto walay panlimbasog sa pagtabon sa iyang sala. Walay tinguha sa paglighot sa makalilisang hukom. Mao ang panghayhay sa iyang pag-ampo. Si David nakakita sa kadako sa iyang kalapasan. Nakita niya ang kahugawan sa iyang sala. Ginangilngigan siya sa iyang sala. Siya nagaampo dili sa pasaylo lamang, kundili sa kaputli sa kasing-kasing. Ginapangandoy niya ang kalipay sa pagkabalaan, nga igapabalik sa kaangay o sa pakigambit sa Dios. Kini mao ang pinulungan sa iyang kalag. Bulahan kadto nga ang iyang mga kadautan gipasaylo o gipala ang iyang mga sala. Bulahan ang tao nga kaniya wala si Jehova, igaputang ang dakong kadautan ug ang iyang espiritu walay limbong. Maluoy ka kanako o Dios, ingon sa imong kaluoy. Sumala sa kadaghanon sa imong puangon, palaa ang akong mga pagkasuki, kay giila ko ang akong mga pagkasuki ug ang akong sala anaa gihapon sa atubangan ko. Ulayon mo ako sa isupo ug mahinlo ako. Hugasi ako ug maputli ako, labi pa kay sa niebe. Buhaton mo kanako o Dios ang usa ka bag-ong kasing-kasing nga mahinlo ug bag-ohon mo ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Ug dili mo kuhaon ang imong espiritu santo. Luwasa ako sa sala sa pagpatay o Dios, Dios sa akong kaluwasan ug ang akong dila makaambahan sa imong katarungan. Ang paghinulsol nga ingon niini dili kayud mahimo sa atong kaugalingon nga gahom. Makab-ot nato lamang kini tungod kang Kristo, kadtong mikayab sa langit og nagahatag og mga gasa sa mga tao. Kini dinhi maugayod ang punto nga nasaypan sa kadaghanan. Ug busa dili sila magadawat sa panabang ni Kristo nga iyang gitinguha sa paghatag kanila. Sila naghuna-huna nga sila dili makaduol kang Kristo samtang dili una maghinulsol. Ug kanang paghinulsula magaandam alang sa pasaylo sa ilang mga sala. Matuod nga ang paghinulsol magauna sa pasaylo sa mga sala, kay kadto lamang nga mahinulsulon, mapahiubsanon nga kasing-kasing ang magabati sa kinahanglan sa manluluwas. Apan magahulat ba ang makasasala hangtod nga siya makahinulsol una moadto kang Hesus? Ang paghinulsol maubay mahimong makasintas sa taliwala sa makasasala ug manluluwas. Ang Biblia wala magtudlo nga ang makasasala kinahanglan nga maghinulsol una sa dili pa siya manalinghog sa pagdanit ni Kristo. Umanhi kanako nga tanan kamo nga gikapuyan ug gibug-atan kay pagapahulayon ko kamo. Ang galamhan mao ang mikula gikan kang Kristo nga naa makamando matuod nga paghinulsol.
Si Pedro nagapatimaw sa butang nga iyang ginapahayag sa mga Israelihanon sa pag-ingon, kini gibayaw sa Dios sa iyang tuo sa pagkahari o pagkamanluluwas sa paghatag kang Israel sa paghinulsol o pagpasaylo sa sala. Dili na gayud makahimo sa paghinulsol pa kun walay Espiritu ni Kristo nga magapukaw sa huna-huna kay sa mapasaylo kita nga walay Kristo. Si Kristo maoy tinubdan sa tanang gahom nga matarong. Siya lamang ang makatanom diha sa kasing-kasing sa pakig-away batok sa sala. Ang tanang tinguha alang sa kamatuoran o kaputli sa tanang pagpamatuod nga atong kaugalingong sala, maoy ilhanan nga ang iyang espiritu nagatandog sa atong mga kasing-kasing. Si Jesus miingon, ako kun pagauswagon sa kahitasan gikan sa yuta panadun ko kamo. Si Kristo kinahanglan nga ipaila sa makasasala nga mao ang manluluwas nga nagpakamatay tungod sa mga sala sa kalibutan. Og sanglit magasudong kita sa kordero sa Dios nga ginadupa sa krus sa Kalbaryo og misteryosong pagtubos nagsukod pagkabukas sa atong panumduman og ang kaayo sa Dios magadala kanato sa paghinulsol. Sa pagkamatay tungod sa mga makasasala, si Kristo nagapakita sa usa ka gugma nga dili matugkad ug tungod sa pagkakita sa makasasala ning gugmaha makapahumok sa kasing-kasing, makapasantop sa panumduman, o makapaagda sa paghinulsol sa kalag. Matuod nga usahay ang mga tao maulaw sa ilang makasasalang mga paagi ug mubiya sa uban nilang daotang mga batasan sa wala pa sila makahibalo nga nakabig na ngadto kang Kristo. Apan kung sila nagapanlimbasog sa pag-usab nga nagagikan sa matuod nga tinguha sa paghimong matarong, kini mao ang gahom ni Kristo nga nagadani kanila. Ang usa ka madanihong gahom nga diin wala nila himangnui, nagaugmad sa kalag og ang huna-huna nga mapiskay og ang pagkinabuhi sa gawas mausab. Ug ingon nga si Kristo nagkabig kanila sa pagpatan-aw sa iyang krus, sa pagsud-ong kaniya nga linagbasan tungod sa ilang mga sala. Ang kasungguan mopabilin sa ilang huna-huna. Ang kadautan sa ilang kinabuhi, ang halalom nga paglunang sa kalag sa sala, maoy makita nila. Sila nagsugod na sa pagkasabot sa pila ka butang sa pagkamatarong ni Kristo og mituaw. Unsa ba ang sala nga nagakinahanglan sa maong halad tungod sa kaluwasan sa iyang kasakit? Kining tanan, paghigugma, pagantos og pagpaubos maubay kinahanglan aron kita dili malaglag kun dili may kinabuhing walay katapusan. Ang makasasala tingali mobatok ni ining gugmaa. Musuki nga pagdanihon kang Kristo. Apan kun dili siya mobatok, madala siya ngadto kang Hesus. Ang kaalam sa paagi sa kaluwasan maoy magamando kaniya ngadto sa tiilan sa krus sa paghinulsol tungod sa mga sala nga maoy naingnan sa mga pag-antos sa minahal nga anak sa Dios. Ang maong langit nung panumduman nga maoy nagbuhat mahitungod sa mga butang sa kinaiya, maoy nagasulti sa mga kasing-kasing sa mga tao, og nagalalang sa dili ikag-asoy nga pagpangelyupo mahitungod sa ubang butang nga wala kanila. Ang mga butang sa kalibutan dili makatagbaw sa ilang gipangandoy. Ang Espiritu sa Dios nagapangalyupo kanila
alang sa pagpangita ni adtong mga butang nga mauray bugtong makahatag og kalinaw og pagpahulay. Ang grasya ni Kristo ang kalipay sa pagkabalaan. Tungod sa makita og dili makita nga mga gahom, ang atong manluluwa sa kanunay nagabudlay sa pagdani sa mga hunahuna sa mga tao gikan sa dili makatagbaw nga kahilayan sa sala ngadto sa mga panalangin nga dayon nga mabatunan nila kaniya. Alang sa tanan ni ining mga kalag nga sa kawang nagapangitag imnunon gikan sa buak nga tangki ni ining kalibutana. Ang Dios nung balita ginapamulong og ang giuhaw umari ang buot mo inom sa tubig sa kinabuhi sa walay bayad. Ikaw nga kansang kasing-kasing ginahidlaw sa ubang butang nga maayo nga labaw pa kaysa mahatag sa kalibutan. Ilha nga kining kahidlawa mao ang tinguha sa Dios sa imong kalag. Pangayua kaniya nga katagaan ka sa paghinulsol nga ipahayag ni Kristo kanimo gumikan sa iyang gugmang walay katapusan sa iyang hingpit nga pagkaputli. Ang kinabuhi sa manluluwas, ang pulong sa balaod sa Dios, mao nga higugmaa ang Dios ug ang tao. Ginapasabot og maayo. Ang kaayo, ang walay kahikaw nga gugma maoy kinabuhi sa iyang kalag. Kiniingon sa atong masud-ong kaniya sama sa kahayag nga nagagikan sa atong manluluwas nga midan-ag kanato aron kita makakita sa pagkamakasasala sa atong mga kasing-kasing. Tingali makadayig kita sa atong kaugalingon. Ingon sa nahimo ni Nicodemus nga ang atong kinabuhi matarong nga ni ana ang atong maayong gawi maoy hingpit og nagahuna-huna nga dili na kinahanglan kanato ang pagpaubos sa kasing-kasing sa atubangan sa Dios sama sa kadaghanang makasasala. Apan kon ang kahayag ni Kristo musidlak sa atong mga kalag, makakita kun unsa ang kahugaw nato. Maila nato ang hinakog nga panlihok-lihok, ang pagsuki batok sa Dios nga maoy makapahugaw sa tagsa kalihok sa kinabuhi. Unya, kita mahibalo nga ang atong kaugalingong pagkamatarong sa pagkatinuod ingon sa mahugaw nga mga nuog ug ni ana nga dugo ni Kristo lamang maoy makaarang sa paglinis kanato gikan sa kahugawan sa sala ug makapabag-o sa atong mga kasing-kasing nga ingon kayud sa dagway niya nga kaugalingon.